The formed group, Climb for Life, continued to gather donations for the residents of Sitio Dumalogdog, Barangay Gumitan, Marilog District, Davao City. And when we handed to the people of Sitio Dumalogdog the donations of these kind-hearted individuals, they were very, very happy. Susubakan. Ito, sa matubugas da. Yung buhat bugas. Sulbad na ang usa ka semanang supply sa pagkaon sa magtiayong Jocelyn ug Jonathan Manopong kinsa nagpuyo sa Sitio Dumalogdog, Barangay Gumitan, Marilog District, Davao City. Nadawat nila ang relief goods nga gipang apod-apod sa eskwelahan sa maong lugar. Buntis si Jocelyn sa una nilang anak. Busa, kinahanglan kayo niya nga makakaon gayod matag adlaw aron makasuplay usab og pagkaon sa bata sa ilang tiyan. Pobre man, markado gihapon sa ilang dagway ang kalipay o pagdawat sa nahitabo kanila. December 22, 2017, mihapak kanila ang tropical storm Vinta. Sa Bagyo. Perting kusuga oy. Kusog kaayo. Pero kung wala lang siya nag-abot og mga 2 minutes, how as taray ang mga balay dira. Nga pero katong kuan wa jud mi katong mga kuan na gamit wa jud na mo nagnadala kung amo sang gikuan dito sa balay. Wa na kuan na pud mi dito. Napil nami kay balod naman nga dako. Di parehas tong bagyo ni Pablo. Nga gamay ra. Pero kanang di akaron perting dako kabayo among nakita ug mga kuan baka. Washed out ang tanang kabalayan, dihang nagka-flash flood resulta sa bagyong Vinta. Busa, kining tinukod nga balay sa magtiayon, bag-o na kini. Nakapaatop sila gamay, dihang mitunol og 10,000 pesos ang City Government of Davao. Pero, kulang kini. Wala sila ikapalit pang dugang. Wala man gani sila ikapalit og inadlaw-adlaw nga pagkaon, pang atop pakaha. Ang uma nga moalalay kanila sa pagkaon ug ang mga tinigom nilang abot sa uma gibanlas sa baha. Nga di jud mi mo handom nga di wa na mo tabang sa amo pero naghandom jud mo nga naana mo dire nga nagtabang sa amo nga kana lang jud nga dako dagag salamat sa inyo nga pagtabang sa amo ug mga bugas ug tinapag kwitsaw ug kape nga dako jud nga salamat. Number 1 nga among problema dinhi ang pagkaon sa mga tao. Kay karon unsaon namo pagkuan nga ang among mga humay nga naa sulod sa mga balay sa among Sitio Dumalogdog nga naapil man og was out ang pagkaon sa tao. Na ako'y humay nga pila ka pids dinurado og sa mga tag-usa nga naa sulod sa ilang panimalay na apil man og dala sa binta. Mao nang problema number 1 ang pagkaon din sir sa tao. Sa usa ka nitibo nga nagtipid sa hinatag nga mga pagkaon gikan sa sentrong syudad sa Davao, ang ilang buhaton sa mga pagkaon ilaha kining
insaktuhon o kung pwede makaon pa sa sunod nga kananan. Sama sa ilang gihimo karon. Nag-abri sila sa ilang paniudto. Right after we delivered the relief goods, nag-abri sila og usa ka lata nga tinapa. Karon kay duha lang man sila, magtiayon, wa pa man sila'y anak. Ang ilang gihimo, ilahan ning tipid, pwede pa na nila kaunon sa panihapon. So, gibili na nila ni, ilahan lang ning takluban para pwede pa nilang gamiton unyang panihapon. By the way, sa relief goods nga atong nahatod din sa Sitio Dumalugdog, dunay siyam ka noodles, napulo ka tinapa, o around 4 kilos of rice ang atong nahatod sa mga taong biktima sa bagyong Vinta. Udtong tutok dihang naabot ang katapusang batch sa volunteer nga miabot dinhi sa Sitio Dumalugdog gikan sa Climb for Life group. Apil na ako sa maong batch. Nakadala kami dinhi og 97 ka food packs para sa mga residente diin kadaghanan sa donations nagikan sa NCCC Cares, Office of the Special Assistant to the President Bongo, The Good Team, Friends of Don Dagala ug si Don Dagala mismo gikan sa nasod Japan ug uban pa. In town, mihulat sila nga ma-release ang relief goods bisan udto na. Bisan wala pa sila'y mga kaon. Gipaabot nila ang relief goods aron mailong agon sa ilang paniudto. Tinuod malibre ang tulo ngadto 4 ka adlaw nga pagkaon. Pero unsa na lang kaha ang mahitabo human kaunon ang nahatag kanina nga hinabang. Malipayong gipakita kanamo ni Dina Malio ang pipila ka buok sanina nga iyang napilian sa gipanghatag na sanina sa eskwelahan. Kainahan man sa duha ka anak, mas gisiguro niyang mabistihan sila inay ang kaugalingon. Tibuok balay ni Dina gibanlas sa baha. Busa, tapot lawas lang gayod ang ilang nadala niadtong adlaw sa flash flood. Ang amo gyud mga sinina wa nang mo nakuha kay tungod sa kadako nga baha nya. Ako ang anak ako ra po gihipos nya ang gamit na mo wala na mo gikuha kay lisod naman mo kay dako naman kayo ning baha. Nya ako na lang anak akong gikuan kay okay ra man ang gamit kay mapulihan sa kinabuhi sa akong anak lisod yun. Medyo hinay pa nga makabalik ang pagbangon. Tungod kay ang tali sa among pagpanguma, murag di na mo makaya tungod kay makit-an og murag malantawan na mo ang among mga problema side sa among balay. Kit-an man nimo sir side dinhi nga mauning lugara nga gidatarukan og balay sa unang panahon. Ang among paningkamutan karon sir nga maka tent or imong makita ang diha nga side kurbada nga naay naka-temporary nga naka-sent. Buyo-buyo ang gamit dili hardwood nga kahoy. Daghang mga sanina gayud ang nahatag sa mga donor gikan sa nagkadayang dapit sa Davao, ingon man gawas sa nasod. Makasubo lang tungod na alamang sa 4 ka buok ang nakuha sa matag household na mikabat sa 97 ka buok. Ug matinud-anong nagmulat sa ilang termino para makapili og sanina. Ang gihimong proseso sa Climb for Life, gitawag per batch ang mga representante sa kada household. Kada batch, 5 ka buok. Kini aron matagbaw gayud sila sa pilion nilang sanina. Gustuhon man namong manghatag og daghan, pero wala na kami mahin. Hinoon, mas bilibo gihapon og daghang serbisyo gihapon ang nahimo sa Climb for Life para sa mga residente. Si Dato Matumpis, Rudy Mande, nangolekta og mga impormasyon gikan sa mga individual ug magtiayon kinsa wala pay birth ug marriage certificate.
Siya ang magparehistro kanila sa sentrong syudad nga libre. Si Dato Matumpis mauusay ng distribute sa mga school supply nga gihatag sa Ananda Seva pinaagi ni Ellen Siniel Trazo. Ang team nila Viking Edres ug Sir Edwin midalit og palugaw para sa mga bata. Diin mga bata nalingaw og nabusog usab kaayo. Gani ang ilang team nagapainom usab og vitamin sa mga baby nga talagsa lang makatumar ni ini. Ang volunteer nga taga Sweden nga si Simeon mihimo og kalingawan kanilang tanan. Pinaagi siyang katakos nga mao ang juggling. Ang kinatibuk ang Climb for Life group gipahigayon usab og parlor games sa mga bata. Diin nalingaw kaayo ang tanan. Sa akong programa kaniadto sa telebisyon nga Issue Mindanao, nakabuhat akog dokumentaryo labot sa panginahanglanon nilang tulay. Natubag kini, pinaagi sa JVR Foundation nga maoy mipahimo sa ilang footbridge. Pero tungod sa Tropical Storm Vinta, napatumba ang tulay ug dili na kini maagian sa mga estudyante sa Dumalugdog Elementary School ug lakip mga residente sa lugar. October 1, 2012, kining footbridge nahimo tungod sa usa ka kapital sa akong team kaniadto sa among programa sa TV nga maghisgot labot sa kadelikado sa kinabuhi sa mga bata, mga buntis, mga babae para motabok gikan dinhi padulong didto, gikan didto padulong dinhi. Usa ka JVR Foundation ang nag-donate ni ini nga footbridge. Pero sulod sa 5 lamang katuig kapin nasayang ang mao nga footbridge tungod sa dakong Tropical Storm Vinta nga mihapak sa ilahang lugar. Kanamo nga nahimong instrumento para trabaho ang tulay. Usa ka muramig na matyan og anak. Sakit pamalandungon nga naguba pinaagi sa tubig ug mga troso. Unta mabalik ug matukod ni pagbalik. Tungod sama sa giingon dinhi nga dili lang ni nagtabang sa mga tawo nga motabok sa pikas padulong sa pikas bahin, kundi nagkonekta usab ni, nagsumpay sa kinabuhi padulong sa ilang kaugmaon. Unta matandog gihapon ang JVR Foundation, ang MCOR nga matukod gihapon ning maong matulay. Unta dili gihapon masayang ang mga luha, ang kakapoy sa pipila ka tawo nga nag-alsa anak na kable for how many hours gitabok gikan sa sitio Patag padulong din sa sitio Dumalugdog. Pero sige hapon, napasalamat kami sa Dios nga siguro dunay mensahe nga ipadayag ang kalangitan para sa taga Dumalugdog, sa tanang nagpuyo sa Davao River, labot sa mga tulay nga nangaguba. Siguro dunay buot pasabot nga lawom nganong naingon ani ang ilahang kinabuhi. Salamat lang gihapon ta nga buhi sila. Salamat ta nga dunay gihapon tay naabtan nga sitio Dumalugdog. So, I hope nga daghan pang simento, daghan pang bato, daghan pang kable ang moabot dinhi sa sitio Dumalugdog. Luyo sa kamera. Mipatulo ako sa akong luha. Tungod dili lalim ang among naagian kaniadto. Mahimo lamang ang dokumentaryo labot sa ilang tulay. Pero lumpagon lang sa tubig baha, dala sa tropical storm. Sa hilom ug sa tago, nagampo ako aron matukod pagbalik ang tulay. Kami sa Climb for Life nagpasalamat kaayo sa mga volunteer nga mitikang ug mitabang sa atong mga tribong matigsalog. Tungod kanila,
nahimong posible ang tanan. Si Rusty Manain, kinsa trabahante sa usa ka coffee shop sa Davao City, makugihong may record sa iyang nahimong biyahe gikan sa jump-off point padulong sa sitio Dumalugdog. Alang manggod niya, pinasahi ang gihimo niyang baktas. Makatabang siya ug makahatag kalipay sa mga nanginahanglan. Si Rusty mo'y nahimong usa sa mga tiglutog pagkaon sa iyang kapwa volunteer. Pasalamat day ko sa mga partners o sa nagdonasyon, sa mga tao na huyom kay kasing-kasing. O salamat po ni Sir GP, Jan Pusinyel na naadyo pagtagad yun siya sa kinaiyahan para sa kuan ba sa tao diri sa bukid. Labi na mga tribo diri sa Mindanao, love yun niya. Kung wala usab ang donor, imposible nga mahitabo ang humanitarian mission. Dihang among gipost sa Facebook ang panawagan aron matabangan ang mga taga-Dumalugdog, daling mitubag aron makatabang mao si Don Dagala. Nagtrabaho sa Japan si Don. Busa sa iya mga kapwa descendants usab siya nanuktok aron makakolekta og kwarta aron ipalit og makaon ug uban pang panginahanglan sa mga taga-Dumalugdog. Ang iyang igsuon nga si Epoy Dagala mo'y nangolekta sa mga salapi gikan sa ilang mga higala. Usa sa iyang napangayuan og tabang mao ang gitawag nilang bossing na si Joel Lim. From the bottom of my heart, nalipay gid ko nga nakatabang ko bisag gamay lang na kantidad. Dito nakaabot po sila ha. Ang Pilipino, bisan asa man sa kalibutan, kung matuktukan sa kapwa Pilipino, dili gayud makalikay sa pagtabang kanila. Ilabi pa nga ang atong mga igsuong indigenous peoples nga matigsalog ang nanginahanglan niini. Totally washed out ang sitio Dumalugdog. Human mi atake kanila ang tropical storm Vinta. Busa, ilahang mga kabalayan, ang ilahang mga sanina, gidala uban sa tubig. Nahimong kusog nga panawagan nga unta ang taga-sentrong syudad, ingon man ang mga tao sa ubang nasod, makahatag og mga sanina alang sa katawan. Sa sayong buntag, human nato gi-distribute ang mga used clothes diha kanila ato dayon kining gipasuot aron makita sa mga naghatag nga niabot gayod ang tabang ngadto sa katawhan. Busa, uban kanako sa mga volunteers og taga-sitio Dumalugdog. Daghang salamat. Panisingat manama salamat to umulawarog tamanan sikoy koro kaorog magsimbon sikoy koro kaolog totoy rayon susikoy ko
Sikoy koro kaolog ng sipon. Sikoy koro kaolog ng toy rayon. Susikoy ko ka mikukunan tola. To all of you who dedicated your lives for the sake of the Matigsalog tribe in Dumalogdog, once again, God bless you. Friends, thank you for watching this story. Let us continue to lend a hand to those who are in need. Please like my Facebook page and please subscribe to my YouTube channel, and please send us a message on the email address flashed on your screen. This is John Paul Siniel. We listen, we tell, we inspire. This is I, Dokyo.